tataw ang gipunting sa atong speaker. Yang pagaluwason. Lawas ang unod uban ang espiritu. Okay, Brother Banggoy, you can use 3 syllogistic questions, major, minor, and conclusive questions, or 9 individual questions. Mga pangutana, mga balik-balik, tubag ang balik-balik, ang moderator, moderator ng umot, o atak mo ang inyong explanation. Okay. 9 individual questions. Okay, ang pangutana na po, kan brother, kana bang kalag? Kung sa may pagsabot ni mo kalag, tao o espiritu? Salamat kaya nagpatudlo ng atong mundo. So akong tubag simple. Pag maingon gani ta og kalag, naay nagkadaiyang klaseng kalag. Naay kalag sa tao, naay kalag sa hayop, naay kalag sa tanom. Kutob sa naay kinabuhi. Pero ang atong diskutan doon, kalagban sa tao. So ang imong pangutana, kini bang kalag sa tao ba? Mali ang pangutana. Kay naay kalag ang tao. O kanan kalaga sa tao na di ginaunggoy. Okay, ingon pa niya, kanadang tao na kalag. Okay, kaning kalag na ibaluta. Nga mo gawas din kalag, kung ang tao mamatay na. Kay mo ingon man, ang mga tao na ay multo, di kalag. Sa ato pa, kanin di ay kalag, Unsay pangutana? tao daw kalag. Unsay pangutana? Ang pangutana nako, kalabang pagsabot mo sa kalag, kanang tao nga buhi pa na ay kalag. Wag nagkadimao ang pangutana. Balik! Balik! Ang tao nga buhi pa naagit na siya'y kalag. Ang lawa sa tao dili na mao ang kalag. Ngano man kay ang tao nga naay lawas aron buhi siya naa siya kalag. Ito pala yung nag-ingon dili palang dugay. Nasabihan ang tao mamatay mo bulat ang iyang kalag. So nagpasabot nga ang lawas sa tao dili na mao ang kalag. So kanang imong pangutana nga wag nagkadimao tarong na pod kay para matarong na tubag. Karon pa siya nagsulti, kanang kalag, si parit daw na sa tao. Sa ato pa, dili yun siya na tao ng kalag. Mali! Ngano man! Nganong mali man ang kalagi sa tao? Kung sa mali tawag sa imong kalaghayop? Ha? Sarihan mo bulag ang imong kalaghayop na imong kalag? Sus, Hayop sa kanila. ang tao composed of body and soul. Hayop sa Ang kanila. kalag mo buwag kaya sa lawas, tawago na ang kalag sa tao. O nagtuo ko nga kanang imong kalag nimo na ang tao. Hindi makahayop. Ampot lang o magpakahayop ka. Lima mo eh. Ang akong pangutana, kalabang kalag o tao, isa ra ba na? Wala na ibatin. Okay. Ubat. Ang tawagan ng Na siguro busy pa sila. Ang question, hindi magkalusot. Di ay tubag. Ang kalag o ang lawa sa tao usara ang pandili maura. Ay, salamat! Kay dili di ay mao ang kalagog ang tao. Mura na igipangayon ako. Mao. Lahi nga mao. Kung ba ko nga ang kalag pa, hindi na mo ang tao? Balik ha, atong giingon ha. Ang lawas o kalag, mauna ang nagkumpong sa tao. Kanang lawas sa tibula-bulagan sa kalag, lawas na sa tao. Katong kalag kami buwag, kalag to sa tao. Mabutong niingon ko, ang lawas o kalag o sara, apan dili maura. Kaya ang kalag dili mong tumao ang lawas. Ang lawas di mong tumao ang kalag, pero maura ng tawhana. Kaya Gets? kasabot. Mau masabtan. Duha siya, double lang yan sa liwanag. Tao ka lang. Ay, mao naman daw. Okay. Ang ikaduhang pangutana, kanina niingon ko sa imo, Wapo kayo mo niingon ka nga si Kristo, Pareharo eh. gibasa nimo, Parehora. tao, walay unod, ang espiritu, walay bukog.
Mo na iya. Silo kay Kaserdino. Kanto bang walay unod o walay espiritu? Nakita ba tos mga tao nga klaro? Kapito niingon mo tao siya nga ayaw mo kahadlok na ako kay di ko espiritu. Ang espiritu walay unod, walay bukog, dili sama na ako, ikapa kung unod, ikapa kung bukog. So ang buot ipasabot kan kung ilang nakita, dili to espiritu, tinuod yung tong tao. Okay. O mabasa na ko, nga kadtong ilang nakita. Okay, mangutaan na lang ko. Wa jud kay mabasa. Ang pangutanan ako kanina, ingon pa niya, kanadong kalang, makasulti daw na. Oh. Ang kalang sa kalang, makasulti daw. Ingon niya. Kung may mabasa kong makasulti, admitahon mo na makaka. Ala, patay na ron. Okay. Okay. Oh, admitahon niya. So pag may mabasa ko, tapos ang debate, na ang espiritu makasulti. Yan! Ikaw yung namutana, tupad ka. Ikaw yung namutana, at yung tigsubad. Mutubag. Tubag ka mo dyan. Gutom na siguro. Gutom na na, sir. Patubag ako siya yung mga tana mo. Tubag na inoon siya. Okay. 21. 20. Unya nakita ko ang mga trono o ang mga naglingkod ini. Gihatagan sila gahom sa paghukom. Nakita ko usap ang mga kalag ni Altong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuuran. Nagipadayag ni Jesus og tungod sa pulong sa Dios. Wala sila mosimba sa mananap ni sa iyang larawan. 17. Nag-ingon. Og nisinggit sila. Anos apaman ni human ang kalibutan. Namulong! So human ang debate. Man ang debate, mana. Tubag siya? Mungutan. So, maglibatan ka na karon, magpalikod ka na, munting ni mo sa yes, kabalit sa imong mga pangutana, liguno na libo kay. Ako man yan na, ang katawan mo at ang grupo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.